Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Piloy-anan. Mao ni si CB nga bag-ong tupi sa UK mi nanggikan ganinang buntag og katupi na gid si CB nga motubang ninyo karong hapuna. Ang atong sugilhanon karong hapon naguluhan og Pascual Racuyal. Tingali at one time or another nakadungog mo sa iyangan og nahimo siyang synonymous sa nuisance candidate, kana mga kandidato nga modagan sa pagka-presidente nga bisan way katakos sa pagdaog. Ug nakugang ko pagkahibaw na si Pascual Racuyal Suboanon. Diri siya natawo sa Subo, diri siya nagdako sa Subo, pero dito na siya namatay sa Luzon. So karong hapuna, atong subayon ang nihit kay mga detalye sa kinabuhi o kamatayon ni Pascual Racuyal. Nataw siya 1911 sa Barangay Tinago sa Cebu City. Namatay siya 2004 dito sa Bulacan. Way laing makalabaw sa kasaysayan nga nahimo ni Pascual Racuyal sa kadaghan sa mga presidential elections nga iyang nadaganan. Nidagan siya sa tanang presidential elections sukad 1935 hangtod sa 1986. Ang 1935 mo'y kinaunahan niya nga presidential elections nga gidaganan. Sa ato pa nagpangidaron pa siya og pila 24 anyos pa siya sa iyang una padagan sa pagka-presidente. Katapusan niyang dagan pagka-presidente 1986 atol sa snap presidential elections nilang anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. ug anhing Cory Aquino. Pila na maedad ni Racuyal? 75 years old na. Namatay siya 2004 dito na sa Bulacan. Why detalye kung sa iyang namatyan. In fact, why detalye sa iyang kinabuhi. Wa ta kailakin sa iyang mga ginikanan. Doon na ba siya mga paryente din sa Subo? Diin siya nag-eskwela. Unfair kaayo ang media coverage ni Pascual Racuyal. Ang media had all the opportunity to trace his roots, to know his parents, to know his family. Pero ang coverage sa media ni Pascual Racuyal kutubra sa pagbugal-bugal niya. No, didagan na siya pagka-presidente, bisag wa siya kahigayon ng mudaog sa pagka-presidente. So, ambot, tingali sa atong programa karong hapon, dunay makabati ng mga paryente ni Pascual Racuyal, makahatag sila og dugang detalye mahitungod niya. Kay unfair kayo ang kasaysayan ni Pascual Racuyal. Ang gi-highlight, maura ang mga detalye sa iyang pagdagan sa pagka-presidente, sa way pagsusi, nganong naingon adto man siya. Nganong sige man siyang dagan sa pagka-presidente. Unsa may iyang motibo, unsa may nakaaghat niya sa paghimo adto. Na ang labing negatibo nga pagtan-aw ni Pascual Racuyal na doon siya diferensya sa pangisip. Kaya kinsa man tinuod ang tarong upang huna-huna. Tiyan mo na, mudagan ka sa pagka-presidente. Akong subayon ha, mga tuig sa iyang pagdagan pagka-presidente. 1935, dihang nidaog si Manuel Quezon. So, ang sunod nga presidential candidate, I think, a presidential election was 1941. Pag ulbo na sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sunod 1946, sa dihang gawas na ang Pilipinas, gikan sa Estados Unidos. Sunod 1949. Sunod 1953. So every 4 years naman, human sa 1949, 1953, susunod nga presidential elections 1957, sunod 1961, sunod 1965, pagdaog na ni Marcos 1969, diha nakasangka si Marcos ug si Ring. Mao to'y katapusang presidential election sa wa pa ideklarar ang martial law in 1972. Naka-eleksyong presidensyal ta pag-usab 1981 pero ano to'y klaro si Marcos dala nagbuot kinsa iyang kontra. Og bisan si Pascual Racuyal wa mo dagan adtong eleksyon na. Didagan siya pag 1986 na, diyan ipatawag si Marcos og
snap presidential elections o katong eleksyon na nadaog ni anhing Presidente Cory Aquino. Mao nay labing negatibo nga tan-aw nga si Pascual Racuyal mental case, taka lagdagan, pakauwaw lagdagan sa labing taas nga katungdanan sa nasod bisan wa magkadimao ang iyang mga plataporma, wa magkadimao ang iyang kaugalingong kinabuhi. Wa mo gitay kasayuran. Unsa to si Pascual Racuyal. Ang ato ra ginahibaw-an nga si duha ra ka butang, si Pascual Racuyal mekaniko o si Pascual Racuyal nagnegosyo og basura, basurero. Way klaro kung ni graduar ba gid siya sa iyang pagkamekaniko or School of Hard Knocks ra ang nakamekaniko niya. Pero pagdaga niya sa pagka-presidente, nibiya na siya sa Subo. Dito na siya magbase sa Manila. Siya iyang unang pagdagan pagka-presidente 1935 hangtod sa sunod niya nga mga subsequent presidential runs niya. So wa kita giunsan ni Racuyal pagpakabuhi. So dinhi Subo, dama siya shop. Unsa man mangatang la siya mga sakyanan nga madaot sa daan o doon na siya mga suki nga tawgon lang siya aron ipaayo ang sakyanan, maiba siyang laki nga mekaniko, wa gyud na maong kasayuran nato nakuha. Amot nga nuwa sa gisakop sa media, nakahuna-huna sa pagpangutana ni Racuyal sa buhi pa siya. Kung sa iyang kagikan, taga kinsa iyang mga parinte dinhi sa Subo, taga diin iyang kinsaman o taga diin ang iyang amahan, wa gyud. Pero pasayloa tingali wa lang ko ka kita sa mga tinubdan sa kasayuran, pero karon sa mga hapon sa napakisusi mahitungod ni Pascual Racuyal, wa gyud ginakitaan nga dugang detalye mahitungod sa iyang kinabuhi. Ang labing positibo na pagtan-aw sa perennial presidential candidacy ni Pascual Racuyal mao, naigo lang siya nagtuman sa demokratikanhon nga mga mithi. Igo na siya nagtuman sa gisulti sa atong konstitusyon. Sukad pa sa una, hangtod sa atong 1987 Constitution, na si bisan kinsa makadagan pagka-presidente, pagka-vice-presidente, pagka-senador, pagka-kongresista, pagka-mayor, pagka-gobernador, pagka-konsihal, pagka-board member. Kung Filipino citizen ka, kung kamao kang musuwat o mubasa. Maura man na ang requirement sa balaod. Wa man kinahanglan. Actually, kung istriktuhon, wa man dis balaod ba nga doon na kay capability to campaign? Gipakapin na malala sa Commission on Elections karon sa ilang mga lagda batok sa nuisance candidates. So, usa sa i-obserbar ini na positibo kaayo nga aspeto sa pagdagan ni Pascual Racuyal mao si ang historian o national artist nga si Dr. Rizal Mojares. Mato ni Dr. Mojares nga dili ka makabasol ni Pascual Racuyal. Produkto siya sa atong politikanong sistema. Ug in fact, daghang Pascual Racuyal sa atong nasod o sa tibuok kalibutan. Na posible nga doon ay diferensya sa pangisip, pero posible sab nga nagtuo sa gitakda sa konstitusyon, sa sistema sa atong gobyerno. Kasi bisan kinsa, bisan unsa nimo kaubos, bisan unsa nimo kakabos, bisan unsa nimo ka way katakos, way kwarta, way nahot, makadagan ka sa labing taas nga katungdanan sa nasod. Ug ang balaod, ang sistema sa eleksyon mo garantiya nimo og makiangayon na kahigayunan sa pagpangampanya, sa pagkumbinser sa mga botante o pagdaog. Ug in fact, pipila sa mga nuisance candidates sama ni, kung matawag mong ginatong nuisance candidate si Pascual Racuyal, nakadaog yun. Ang uban nakatsamba, maayo ang ilang gama sa panggobyerno, ang uban sa nabulilyaso ta. So, kamo sa intanaw ni Pascual Racuyal. Buang-buang to siya, amaw to, pahong to, o representante to siya sa depektuso nato nga sistema sa politika sa nasod. Naay mga modernong bersyon ni Pascual Racuyal, in fact sa niaging presidential election sa 2022, haskan daghanon ni dagan sa pagka-presidente, gipangdeklarar nga mga nuisance candidates ang kasagaran nila. Ang nahibilin pila to 11
Napo ka mga presidential candidates, yet sa mga nahibilin, ang uban wa gyud gani gihapoy katakos sa pagpangampanya. Pero mao lagi, unsa uno pag-define ang katakos sa pagpangampanya or kaseryoso sa pagpangampanya? Unsa uno pag pasangil si Pascual Racuyal nga dunay depekto sa pangisip kung para niya igol ang kunituman sa balaod. Nitanyag ko sa akong kaugalingon sa pagka-presidente. Ato tiling masuhid unsa ka seryoso si Pascual Racuyal siyang pagdagan. Pinanggi sa pagsusi siya mga pipila siya mga plataporma. Daghan kay siya mga plataporma, nakakuha kog listahan siya plataporma pero mabuntagan ta ko atong basahon ang tanan niya dili masabtan ang uban. Pipila lang sa medyo significant ug medyo makapaukyab ng mga plataporma ni Racuyal. Usa siyang plataporma mao magtukod siya og plastic na mga daan. Kay kung plastic kuno nga mga daan ang tukuron, dili wa na liwaong. Dili na maguba kay plastic man. Plastic is forever manggaha sigon sa mga siyentipiko. So ingos Pascual Racuyal maghimo tag daan nga plastic. Aron wa na guba-guba atong daan, wa na libaong atong daan. Wa tayo nakasulti niya hastang plastic malahap, mapahak. Hastang plastic matunaw kung El Nino o kung grabe kayo ang kainit. Pero nasi plastic ka mula hutay kainit. Pero I don't know, wa lang ito seryoso ha. Feasible ba? Ang paghimog plastic ng mga karsada? Usan nas mga plataforma ni Pascual Racuyal. Ang lain niya plataforma para kuno sa kalibutanong kalinaw, magtukod ng lingkuranan sa United Nations diha sa siyudad sa Baguio. Amo to siya tanaw sa United Nations, amo to siya yung ideya sa United Nations, pero magbutang kuno tag lingkuranan sa United Nations diha sa siyudad sa Baguio. Kay tanang lugar sa Pilipinas murag Baguio mo yung paborito. Kaya na siya usa siyang plataporma mao nga kung mapresidente siya, magsigi siya og suroy sa nakalilibahin sa Pilipinas. Aron iya makitaan unsay mga panginahanglan sa nakalilibahin sa Pilipinas. Ang iya no vice presidente, ang iya yung paborito nga kandidato pagka vice presidente si Arsenio Lacson, kadtong popular kay nga mayor sa Manila, iya tong gitaniagan nga mag vice presidente. Kung isugot pa kuno si Lacson, nya nidaog pa sila, si Lacson yang ibilin sa Malacañang, siya magsigi og suroy sa nakalilibahin sa Pilipinas. Unya, depende kuno siya makitaan siyang pagsuroy, iyang muluwat siya rekomendasyon, iya suguon si Lacson, at timanan ni, sulbaran ni, tutuki ni. So, example, dito siya Baguio. Ingon si Racuyal, dito kong Baguio. Akong magsuwat ko sa akong memorandum nga ni ako sa Baguio, hapsay ang mga daan, bugnaw ang panahon, maayo pagkapahimutang ang City Hall, maayo pagkahimutang ang ilang merkado, pero bati ang luyo sa merkado na ay mga squatter. Wa pa may informal settlers ditong higayon na mga squatter ato ng tarungon kay makadaot na turismo sa Baguio. So, mo na yung rekomendasyon. Tarungon na ito ng mga bahay sa mga squatter. Wa siya mag-isgot pag sulbad sa problema sa mga squatters, paghawas nila gikan sa kalisod, ang tarungon lang ang bahay sa mga squatter aron nga mas madanihon sa mga turista. Yabutangan na itong hanging garden ang Burnham Park sa siyudad sa Baguio. Unya, basta, daghang kay siya mga rekomendasyon mahitungod sa siyudad sa Baguio. So, mo ito ang iya ng mga ideya. Lain yung ideya mao nga masulbad kuno ang mga profiteers, mga racketeers, kini mga kartel, kini mga negosyante nga nagbinuang sa ato mga negosyo, nagpaburot pag-ayo sa ilang ginansya. Mulusad kuno siya og helicopter nga mo sorpresa mo atake. Ini mo mga hoarders, ini mo mga smugglers, ini mga economic saboteurs. So, murag helicopter attack ang iyang gisgutan sa iyang plataforma. So, ambot siya tanaw sa helicopter nga nung epektibo batok sa mga kartel. So, tingali mo ito naabot siya una-una. Mangutana mo sa akong plano, kung siya nakalahi nga nung dagan ko sa pagka-presidente, mauni ang ako mga plataforma. Sa tanang eleksyong presidensyal nga iyang giapilan, kaduhara siya ka eleksyon nga gitugutan sa pagdagan. Sa kasagaras mga eleksyon, di-file siya sertifiko di kandidatura, gibalibaran siya. Gihulagway siya nga mentally imbalanced, gihulagway siya nga wa siya tarong nga panghuna-huna.
Katapusan niyang dagan gibalibaran siya in 1986, gideklara na gid siya nga nuisance candidate. Di atong higayuna na imbento na ng termino nga nuisance candidate, wala siya padagana. Kaya dili siya seryoso nga kandidato sa pagka-presidente. Ang duha ra ka presidential elections nga aktual gid siya nakadagan ug nabutang gid siya sa balota ug in fact nakakuha gid siya og mga boto atong 1935 ug 1969. 1935 ang iyang kaatbang si Manuel Luis Quezon ug si Emilio Aguinaldo. Di ba nang gilingiga? Iyang nakaatbang si Manuel Quezon ug si Emilio Aguinaldo sa presidential elections. He was 24. 24 anyos pa si Pascual Racuyal atong higayuna. Pag 1969 ang iyang kaatbang si Ferdinand Marcos ug si Serging Osmeña. Ug laing siyam. So gawas nila silang tanan doon saan ko pagsulti. 12 sila tanan ka presidential candidates. Sa 12 ka presidential candidates, number 1 si Marcos, ni Daomas Marcos tungod sa Tikas, number 2 si Serging Osmeña, number 3 si Pascual Racuyal. O usan sa candidate panganong number 3 man siya sa field of 12 presidential candidates. So doon ni tuo ni Pascual Racuyal, doon ni botar niya, doon ni salig niya, doon ni pili niya. Amot, nangampanya ba to si Pascual Racuyal? Kamo nakahinumdum ba mo? Nangampanya ba to si Pascual Racuyal sa mga eleksyong presidensyal nga iyang gidaganan? Kasagaran tayo nato nakaabot sa among pangidaron, nakaabot og 1986 presidential elections. Pero itong 1986, 2 years old pa ko sa radyo, wa ko'y mahinumduman sa among coverage sa eleksyon. Niya itong higayuna, kung nakaabot ba nangampanya ba din Sugbo si Pascual Racuyal. Pero nga nung doon na may nibotar niya. Nga nung doon na may nipili ni Pascual Racuyal. Of course, wa siya makadaog. Pero nga nung doon na may nipili niya. Nga nung sa tanang mga kandidato pagka-presidente siya may gipili. So maybe gawas ni Dr. Rizal Mojares, doon ay mga Pilipino nakakita ni Pascual Racuyal nga simbolo sa ilang protest vote. Tinaliparan nila, maura man ang kalidara ba? Sa 15 makadaog, maura man ang may pa ni Pascual Racuyal. Teg, malahi pa ni. Muning karon, sigon ni Dr. Rizal Mojares, doon na mga tao ni hulagway ni Pascual Racuyal, the best president we never had. Kaya wata kahibaw. Natsambahan pa to Pascual Racuyal ug usa ka termino pagka-presidente, tiyalig nahawas ang nasod gikan sa atong kalisod. Tungod sa radikal, tungod sa kalahi, sa iya mga panglantaw. Makiangayon ba ang kasaysayan ni Pascual Racuyal? Dili. Kaya kung saan ito paghukom ni Pascual Racuyal, wa man nato palawmi ang atong pagtugkad sa iyang gihimo nga pagdagan, kanunay nga pagdagan sa pagka-presidente. Ang media coverage lang daan, kutob ra gyud nga nidagan na sab si Pascual Racuyal, nidagan na sab si Pascual Racuyal sa pagka-presidente. Wa gyud bay tarong nga coverage nga diin man siya nag-elementarya, nakataak man siya high school, nakaabot ba siya og kolehiyo. Unsa man iyang pangita? For example, pagdagan niya pagka-presidente 1935 dito na siyang Manila. Hantod siyang katapusang pagdagan 1986. Unsa man iyang kabuhian? Unsa man iyang panginabuhi? Nagmekaniko ba sab siya dito sa Manila? Nagnegosyo ba siya og basura? Kay basurero man kuno to si Pascual Racuyal? Wa gyud. Wa gihisgot nga tao. Doon na ba siya trabaho? Doon na ba siya financier? Doon na ba siya adunahan ng mga parinte nga nagsige og gasto sa mga kampanya? Wa gyud. Mura og ang interes sa media ni Pascual Racuyal kutob rin siyang pagdagan pagka-presidente. Wa na gani hisgot ng kampanya ba siya? Wa gani hisgot doon na ba siya political rally? Doon na lay hisgot nga sa pagdagan niya pagka-presidente in 1969, iyang gihagit si Ferdinand Marcos Sr. o si Sergio Osmeña Jr. May duha ka nag-unang kandidato pagka-presidente atong 1969 na magdebate sila sa Plaza Miranda og 12 oras. Of course, wa siya tagda ni Marcos o ni Serging. Why debate nga napahigayon? So ingon si Pascual Racuyal, na hadlok man mo makigdebate nako, pues mo diskurso ko og 3 ka oras diri sa Plaza Miranda. Ug baon ni kinatasan nga diskurso sa usa ka presidential candidate, sukad masukad. Ambot do na ba siya diskurso dito sa Plaza Miranda, pero why
interes ang media. Kung doon naman why ni cover siya diskurso, kaya wa man masuwat sa history, sa atong mga history books. So unfair kaayo, usahay ang kasaysayan. Ang magbuot ra gyud unsay masuwat sa kasaysayan ang mga mananaog. Ngunang mapuslanon kaayo kung doon mga paryente si Pascual Racuyal, doon mas nasuhito siyang kinabuhi o sa mga kandidatura na mohatag mo namo og kasayuran. Diya sa atong comment box aron nga atong mas mailhan o mas masinati si Pascual Racuyal. Nakarong hapon tuguti akong basahon ang mga kandidato sa presidential elections nga giapilan ni Pascual Racuyal. Of course, sa kasagaran ini mao mga presidential elections, wa siya tuguti nga makadagan except sa 1935 o sa 1969. Unahon na to sa 1935 elections, Bing. Upat sila ang nidagan sa pagka-presidente. Ang resulta sa eleksyon mauni. Ang nidaog, number 1 si Manuel Quezon sa Nacionalista Party. Number 2, napildi niya si Emilio Aguinaldo sa National Socialist Party. Number 3, si Gregorio Aglipay, ang pangu sa Simbahang Aglipay sa Republican Party. O number 4, si Pascual Racuyal, Independente. So sa tanan niyan, pagdagan pagka-presidente, independente si Pascual Racuyal. Wa siya gida na politikan ng partido. Wa siya magtukod o iyang politikan ng partido. Si Emilio Aguinaldo, pagkapildi niya ni Manuel Quezon, nagtapok tanang probinsya gidaog ni Quezon except Cavite. Nidaog si Emilio Aguinaldo siyang kaugalingong probinsya. Pagkapildi nila, ang mga sakop ni Emilio Aguinaldo ni hulga. Hindi lang sila magprotesta, kundi ilag yung patyon si Manuel Quezon. May lang kayo doon mga bugnaw o na nipugong nila, pero niprotesta yun sa iyang kapilihan si Emilio Aguinaldo. Of course, nidaog yapon si Manuel Quezon. Pagka 1941, sa ito pa 1935, naabtan og 6 ka tuig. Una, ang sunod nga presidential elections, 1941, nidaog gihapon si Manuel Quezon sa Nacionalista Party. Iyang gipildi number 2 si Juan Sumulong sa Popular Front Sumulong Wing. Number 3 si Celerino Tiongco sa Partido Ganap de Filipinas. Number 4 si Hilario Moncado sa Partido Modernista. Number 5 si Hermogenes Dumpit, Independente. Number 6 si Veronica Misiano, Independente. Number 7 si Ernesto Villesa, Independente. O number 8 si Pedro Abad Santos, nawa mo dayon. Pero kandidato unta siya pagka-presidente sa Popular Front. Ni-withdraw siya sa iyang kandidatura. Nidagan unta pero gidisqualify, wa maapil sa balota si Pascual Racuyal. Sunod eleksyon 1946. After 5 years, nag-eleksyon si patay na ini si Manuel Quezon. Ang presidente aning higayuna si Sergio Osmeña Sr. na. Siya nitiwas sa termino ni Quezon. Pero gipildi si Sergio Osmeña Sr. ni Manuel Rojas sa Nationalista Party Liberal Wing. Number 2 ra si Sergio Osmeña Sr. sa Nationalista Party. So siya ay main candidate sa Nationalista Party. Nibuwag niya si Manuel Rojas ang modagan sa pagka-presidente. Number 3 si Hilario Moncado sa Modernist Party. Sunod, eleksyong presidensyal 1949. Ang nidaog, kay namatay man si Manuel Rojas, nidaog ang nipuli niya pagka-presidente, ang iyang vice-presidente si Elpidio Quirino sa Liberal Party Quirino Wing. Number 2 ra si Jose Laurel sa Nationalista Party. O number 3 si Jose Avelino sa Liberal Party Avelino Wing. So duhay kandidato pagka-presidente sa Liberal Party, Quirino Wing o Avelino Wing. Number 50 naman 1953 ang sunod nga presidential elections. Nidagan gihapon si Pascual Racuyal pero gidisqualify siya. Ang nidaog pagka-presidente si Ramon Magsaysay sa Nationalista Party. Ikaduha niya si Elpidio Quirino, napildi ang incumbent nga presidente sa Liberal Party. O number 3 si Gaudencio Bueno, Independente. Nagsunod-sunod ang patay, no? Namatay si Manuel Quezon, namatay si Manuel Rojas, namatay si Ramon Magsaysay sa Malacañang, samtang nagserbisyo sa pagka-presidente.
So pagka 1957, ang nidagan o nidaog pagka-presidente ang vice-presidente ni Ramon Magsaysay nga si Carlos Garcia sa Bohol sa Nationalista Party. Number 2 si Jose Yulo sa Liberal Party. Number 3 si Manuel Manahan sa Progressive Party. Number 4 si Claro M. Recto sa Nationalist Citizens Party. So nidagan pagka-presidente si Claro M. Recto pero napildi in 1957. Number 5 si Antonio Quirino sa Liberal Party Quirino Wing. Number 6 si Valentin de los Santos sa Lapiang Malaya. O number 7 si Alfredo Abcede sa Federal Party. Sa eleksyon presidensyal sa 1961, nidagan si Carlos Garcia, napildi siya ni Diosdado Macapagal sa Liberal Party. So si Diosdado Macapagal ang nidaog sa presidential election sa 1961. Ikaduha ang incumbent president nga si Carlos Garcia sa Nationalista Party. Ikatulo si Alfredo Abcede sa Federal Party. Number 4 si Herman Villanueva sa Independent. Number 5 si Gregorio Lianza nga Independent sab. Number 6 si Praxedis Floro nga Independent sab. Gidisqualify ini si Pascual Racuyal. Wa siya tuguti nga makadagan. 1965, mao na ning sangka ni Ferdinand Marcos Sr. ug Diosdado Macapagal. Daog si Marcos sa Nationalista Party. Gipildi niya si Diosdado Macapagal sa Liberal Party. Si Marcos liberal unta, nibalhin sa Nacionalista aron iyang mahagit si Macapagal ug napildi si Diosdado Macapagal. Number 3 si Raul Manglapos. So nidagan pagka-presidente si Raul Manglapos ug napildi sa pagka-presidente. Ang iyang partido, Party for Philippine Progress. Number 4 si Gaudencio Bueno sa New Leaf Party. Doon ay New Leaf Party, bagong dahon. Number 5 si si Anisito Hidalgo sa New Leaf Party. So duha ang kandidato sa New Leaf Party. Number 6 si Segundo Baldovi sa Partido ng Bansa. Number 7 si Nick Garces sa People's Progressive Democratic Party. Number 8 si Herman Villanueva, Independente. Number 9 si Guillermo Mercado sa Laborer Party. Number 10 si Antonio Nicolas Jr. sa Allied Party. Number 11 si Blandino Ruan, Independente. O number 12 si Praxedis Floro, Independente. Kandaghanang nidagan pagka-presidente. Ika-13 unta si Pascual Racuyal pero gidisqualify siya. Dawatas COMELEC ang iyang gifile nga sertifiko di kandidatura. Unya arita sa katapusang presidential election sa before martial law ang eleksyon presidensyal sa 1969. Nidaog na re-elected pero pinagi sa lapad kay intikas ug terorismo si Ferdinand Marcos Sr. sa Nationalista Party. Gipildi niya si Serhing Osmeña Jr. Sergio Osmeña Jr. sa Liberal Party. Number 3 si Pascual Racuyal. Iyaw na. Sa tanang mga presidential candidates, 12 presidential candidates, si Pascual Racuyal number 3. Sunod ni Marcos ug ni Serhing. Sa Independente si Pascual Racuyal. Number 4 si Segundo Baldovi sa Partido ng Bansa. Number 5 si Pantaleon Panelo, Independente. Number 6 si Herman Villanueva, Independente. Number 7 si Gaudencio Bueno, New Leaf Party. Number 8 si Angel Cumagon, Independente. Number 9 si Cesar Bulacan, Independente. Number 10 si Esperidion Buencamino sa NP. Number 11 si Nick Garces sa Philippine Pro-Socialist Party. O number 12 si Benito Jose, Independente. Unya, kining eleksyong presidensyal sa 1969 ang nakuha ni Pascual Racuyal si 778 votes. So dulaan o sa kalibo kaboto ang nakuha ni Pascual Racuyal. So akong gitan-aw ang breakdown, ang labing daghan niyang boto niya nakuha dinhi sa Subo. 23 votes, 23 kabutante dinhi sa Subo ni botar ni Pascual Racuyal pagka-presidente in 1969. Bisan kung si Serhing taga Subo, idolo sa mga Subuanon, pero ilang gipili si Pascual Racuyal over Marcos and over Serhing, the native son of Cebu. Okay, Subuanon man. Di ba malimod nga Subuanon si Pascual Racuyal. Dunay unom nga nibotar niya nga taga Bohol in 1969.
So, kamuon sa inyong tanaw ni Pascual Racoyal? Wato siya siyang maayong pangisip? O iya tong paagi sa pagprotesta sa di makiangayon nga sistema sa atong politika sa nasod? Suma, si kanhi Presidente Joseph Estrada, siyang pagdagan pagka-presidente in 1998, gipasidan-an ang mga botante ayaw mo botar ni Erap, wa ganan ni magtarong sa pag-eskwela, kurakot kay ni siyang pagka politiko, wa ni tarong nga accomplishment sa iyang pagka vice presidente, wa ni nahimo sa iyang pagkasakop sa Senado, magpakauaw lang ni sa Malacañang. Yet ang mayoriya sa mga botante atong 1998 ni botar ni Erap. Ug tuod man nagpakauaw sa Erap sa Malacañang. Nahitabo ang wetting scandal, ang wetting gate. Katong mga Boracay mansion sa iyang kabit. Ug in fact, nakonbikto si Erap sa kasong plunder. Gipardon na lang siya ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. What a waste. Nipili tag presidente aron lang magpakauaw. The presidential elections before Erap, katong 1992 presidential elections, usa sa labing dakong iskandalo na tabunan sa higpit kay panagtigi, hapit gamay ra man kay ligas ang mga boto nilang Fidel Ramos ug ni Miriam Defensor Santiago. Pulos na itaw ni taliwan sa laing kalibutan. Si anhing presidente Fidel Ramos giisip nga minority president kay gamay ra kaayo ang iyang mga boto. Gamay ra kay siya glabaw ni Miriam Defensor Santiago nga may runner-up ni adtong eleksyon na. Si Fidel Ramos ni sorpresa sa tanan kay wa man to siya partido. Mo to'y unang eleksyon nga giapilan ining Lakas Party. Gidali-dali nilang tukod ang Lakas Party kay ang labing dominante nga partido niadtong higayuna ang Laban ng Demokratikong Pilipino o LDP. Pero ang kandidato pagka-presidente sa LDP kay wa siya suportahin ni anhing presidente Cory Aquino, number 3 ra. Nagsunod ra ni Ramos ug ni Santiago si Ramon Munching Mitra, kanhi speaker sa House of Representatives. Muna nga si Mitra o si De Venecia o uban pa nangaging mga speaker sa House nga nidagan sa pagka-presidente nga nangapildi, mao'y kanunay ibugal-bugal ni House Speaker Martin Romualdez. Wa pa'y speaker, sukad masukad, nga nidaog pagka-presidente. So muning si Romualdez kuyog matintal yun nga usbon ang atong sistema sa gobyerno aron mag-prime minister na lang ni siya. Kaya gibugal-bugal na naman siya, hindi siya makadaog sa pagka-presidente. Pero, para nako ang labing dakong iskandalo atong 1992, last placer si Jovito Salonga. Tidagan si Jovito Salonga sa pagka-presidente, siya iwit. Adtong tuiga. Grabe no? Kaligdong, kalantip ug salabutan ni Jovito Salonga, siya mo'y iwit sa tanang presidential candidates in 1992. Fast forward ta sa 2016. Atol sa kampanya sa presidential elections, gipasidanan ta, ayaw magbotar ni Rodrigo Duterte. Kay berdugo na sa Davao. Daghan kay nang gipatay sa Davao. Laktod nga pinatyanay sa Davao, siya mo'y utok. Ipanglugos niyang kababayan dito sa Davao. Iyang gipanamastamasan ang tawhanong katungod sa Davao. Wa siya giilang nga balaod. Iyang gikumkum ang balaod siyang kaugalingong mga kamot. Niya ato siyang tugutan nga mao'y mamahimong labing taas nga opisyal sa atong nasod. Bisan sa tanang mga pahimangno, pahimatngon, may pasidaan, gipili sa mayoriya. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kung nahibaw taon siya nahitabo. Sukad paglingkod niya sa Malacañang, hanto ni kanaog siya siyang pwesto in 2016 hanto 2022. Pila ka libo ka kinabuhi sa inosenteng mga sibilyan ang nakalas sa iyang mapanamastamason malaktod na pinatyanay atol siyang administrasyon. Kung may kalainan ni Erap in 1998 ug ni Duterte in 2016 ni Pascual Racoyal. Maybe ang ilang kalainan, si Pascual Racoyal dili pareha ka charismatic ni Duterte ug ni Erap. Dili pareha ka maayong mo diskurso ni Duterte ug ni Erap. Dili sama ka mangingilad ni Duterte ug ni Erap.
si Pascual Racoyal sa tanan niyang mga depekto, sa tanan nimong mga negatibong ma, ma, masulti mahitungod niya, wa mo pakatap og fake news, wa mo lubag sa kasaysayan, wa makakawkaw bisag usa ka dako sa atong nasudnong pandudanan. Precisely kay wa siya hatagi higayon na makahupot og bisan unsang pwesto sa gobyerno. Now, of course, wag ginahibaw kung unsay mahitabo kung si Racoyal pa nahimong presidente. Maybe natapos ang kalibutan na to. Maybe mas grabe pang misfortune ang mahiaguman sa Pilipinas, or maybe matsambahan ang iyang mga ideya. Sa kataas sa atong frustration, kapila na ka-presidente nagpuli-puli sa labing taas nga katungdanan sa atong nasod, maulang gihapoy atong problema, lapad nga kakabus, bati nga sistema sa edukasyon sa atong katawhan, taas nga presyo sa mga paraliton, ubos nga suhulan, di makiangayon nga kahigayunan sa panginabuhi o sa negosyo. Mga politikanong dinastiya lang gihapon may nanghawd, dili kalikayan. Nga dunay mangandoy nga unta makatsamba sa umaabot nato mga eleksyon pohon ang usa pa ka Pascual Racoyal na atong masuwayan sa pagpanguaning nasura. Kaya og tinarungon og istorya, di man tuwa man gid daganan. Taparay lang sumidaganan itong Bongbong Marcos ni Leni Robredo. Ang kasaysayan sa kinabuhi ni Leni Robredo, ang taas nga kutay siyang kaligdong nga pagserbisyo sa katilingban, bisag di pa siya politiko. Nagserbisyo na siya sa labing kabus, sa labing nakinahanglan sa atong katawan. Ikumpara nimo sa anak sa diktador. Ni gastos buhis sa katawhan sa pagbagruy dito sa Inglaterra o dito sa Estados Unidos, nagpatuo pang ni graduar, wa di ay. Sa mga kurso nga iyang giusik-usikan, kita nagbayad sa matrikula, wa ganin niya tiwasa. Nagligoy ra sa iyang pagkaburgahoy. Ya karon ibalik sa Malacañang, atong gitugutan. Ang diktador nga mo'y giilang labing kawatan sa atong kasaysayan, gitugutan na ito makabalik sa Malacañang o makahupot sa labing taas nga katungdanan sa atong kagamhanan. Kung buang-buang si Pascual Racoyal, murag dunay laing 31 million nga mas buang-buang pa niya. Kana kung mauna naman terminuha ba ang atong gamiton. Pero ambot, ang bisan unsang komentaryo sa atong sistema sa politika, maglisod og tungkad unsa nay nahitabo ining nasura. Hain naman ang atong pangutok, hain naman ang atong kabuot. Nganong mayoriya nato nailad man. Nganong mayoriya sa mga botanteng niapil sa niaging eleksyon, kuwa tikasa ang niaging eleksyon, natunto man, nalingla man, na-shoot mas buyot. Ini mga politiko nga kahibaw tag unsay katuyuan. So, karon saksi ta sa kalambuan sa atong nasod, murag nahibaw na tag unsay ending ini. Ug mao nay masakit. Nahibaw ta nga kalautan sa dugang kaalautan sa atong nasod o sa atong katawhan at dangatan sa mosunod nga 4 ka tuig. Yet wa tay mahimo pagpugong sa mas dakong misfortune nga nag-ung-ung. Batok nato. Batok sa atong mga anak. Batok sa umaabot nato nga mga kaliwatan. Pero di ta inutil. Di ta pariha ka isog ni Pascual Racoyal o di ta pariha ka pataka sama ni Pascual Racoyal. Pero I think doon na tayo mahimo. Kung magpakabana lang ta, kung manginlabot lang ta, kung mutampo lang ta, kutob sa itong mahimo, sa akong paghawas ka ng nasura sa langog nga lunangan o gahong na ato karong nahimutangan. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsubay o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB Girl, dabag kong tupi nga CB Girl.